What's up guys? Majung buntag din inyong tanan. Karon day guys, Domingo na, March 19. Nja. Ikaduhang adlaw na ron namo dari Cortes. Ay kay daman Miss Bernice ning ares, tagbilaran ko na pa-check up sina ni probinsya lamang gitagbo. Nja, Sabado kaduhang adlaw na ron namo dari guys. Nja. Kaya nagwat pa malagi mi sa laboratory ni nanay, nag-result kay mamungiging sa doktor nga. Anak may bawanog. Operahan mo dyan siya kay. Anak ko anang ijang stone sa gallbladder. Diyan na po siya pati liver ko no. Karon nga siya giinom nga duha ka kuan nga para sa atay. Karon pa daron guys, alas 5 pa. Arang tugnawa na rin napita, mura kay nag-aircon. Mura dyan ko gitakigan sa katugnaw. Basta naman mong tanan guys, pasensya na mong agang vlog lit kay bawa na mo nga. Bisa niya ako sa Bohol guys. Nang bakasyon ko pero nakoy trabaho. Wadi jud ingon nga bakasyon kay naglaag-laag ra. Namong giniingon nga hayay kuno ko kay nagbakasyon ra. Unsa po ginakayahay nga busy man gihapon. Ang ilang maghayahay og wa pa gyud na. Musta man mong tanan guys. Naton tanga namo kanunay karon sa maadjong panglawas. Tung nangutana og nan sara kuno hang among bayas Muntinlupa, okay raman ng pag guys, agalam itong mga tanong dito, o magkaluja to, alid, dito nagtanong po, uli na po dito. Yan na piniingan nga, sinanay lagi na ingan na, ipasagdan ko no namo, nga laog ko no may mga anak. Wala man sila kahibaw nga. Di may pera sa uban guys, o say natabang, kung say nahimo, kinahalan pa dyan i-broadcast. Di ko perfect, pero di po ko showy. Ug na ako'y mahimo, wa ako nagpasagad. Namugoy na dengan istorya nga nalagi ko no. Mapasagad ako no may. Tawag nagpasagad. Napugas mga ko gawas bisag na ako amo kay gawat na lamang pud among mabanan. Da kaning lisod puta sa padudlanan pa kay mapabisay pagsugod na hagtrabaho. Da kamo na lang may bahala musga kay wa pa mo kay bagon say tinuod. Pero suway kahapon mo suot sang sinilas aron makaybaw mo nan say tinuod. Sa katong nangutana aw katong mga niingon nga kinalang ko nung operahan si nanay kay arong di makanser mao poy ingon sa doktor nga og pasagdan lagi ko noon ja ma-infection na bitaw si ja maon dyan ay makangin ko nung nga makanser na og mahimo og pwede magani og unsa pay napay paagi nga proseso ba og pwede pa jud siya mag-inom og tambaw may among gusto nga mag-medication sa laman, mag-inom sa tambaw kay di pud lalim ning magpa-opera. Pero ni man jud doktor nga dako no kuno kadug isang bato basig maabot ra pud pagka ma-infection na. Kinahanglan jud kuno kwaon na. Oy mahimo, basta gamong kuan, amo na may salig sa kahitasan nga ug say maadyo para ni ja. Tung mga uban nga nagratul-ratul nga labi na tong nabawa na mong balita des Bernice nga niingog gi-forward na kuno sa nito sa bilaran nga way kauban. Ganda pong manghod. Hapit nang pagyatakis kagao kay mo laging lagjo mo lagi mi. Ako pud kay naug koy trabaho maghawid-hawid balay kog cellphone nga na may trabaho. Agang cellphone taro pasigdaanan. Garat po ko pagkabasa na hang ingato na dig balita. Dadaan pas undoy guys. Hey guys, lumipay ka to guys, tugnaw ka dyan. Nisa kog video guys kay arang sa baan na rin kinapay magpatugtog mga kadungag mos mga manok nga nagsige pagtaok-taok. Ang naglo naw lagi pa trabaho dito dani yung pastag mauban sa kuno si na laman. Mado laman yung mapuhon sa balita og mado lang mag aniga jud og di pa magani siya operahan kay naman jud po na schedule. Pero kinahanglan na jud pares kang Gabriel nga emergency man itong ija kay na-infected na di ay mong Gabriel gay operahan na diretso. Kung sinanay lagi po makagaaw kay sige ngub kay sakit kuno kadujang tijan pati jang kilid. Basig lang sanay problema sa ilam tijan ba. Kas Bernice itos provincial dugay pud mi kaadyo kay maman lagi tong lahi may nag-check up sa ijang pati liver, lahi pa nag-check up sa ijang gallbladder stone. Lahi ang doktor. Matong balhin-balhin mi. Agijang pati liver na say giinom ron nga vitamins. Kaya para kuno mahilis tong tambok sa ijang atay, napoy vitamins para ma-healthy agijang atay.
mahal lagi pud kadyo bisag sa generic na namo gipalit, pero amo lang mga agwantahan maloy lagi Ginoo mo provide lagi gihapon si Jah. Nagamong gihuwat karon nang na lamang kuan sa iyang gallstone. Ngay daghan man kadyo sa laboratory parte sa iyang gallstone na panta nga na di paagi nga maaksyonan dali nga maado si Jah. Nanda pasalamat kog dako sa hang amo sa hang ate nga nasa balin siya sa ate share kay tong ulri kay kong giubanan nga makakuha kog account sa bangko. Los Ginoo guys, dahil si man naman mi nag-process nisod na agahang first YouTube salary pila ra lagi pud guys, gamay ra ka man koy gamay ra man ko viewers, gamay ra man jud ko mga ibid fans na. Pero pasalamat kog dako ninyo kay nagyapon ko nadawat buot na hanan guys pag ko makabawi sa hang load. Pero halos Ginoo nakapalit pud mig tambaw ni nanay bahalag hinay-hinay may hanggikwaan nga amo lagi pong konsumo dari kay mao malagi wa man lagi lang isaligan magpasagad. Pasalamat lang po dako nga nakoy nagamit. Dahil natpanta nga di mo pul anong tanaw-tanaw sa ahang video kay jawat na lamang pud na pa koy mamiso madugang. Makasad pud guys kay gamay ra galig sweldo pero pila nakatak sa gibawas kuan niabot og $25.5 agi ilang gibawas nga tax. Ngong day gamay-gamay na laman jud pinabilin pero madung na laman da po koy nakuha kay makasibsib na jud pag among panginahanglanon kay wala lagi pila yung maadtuan. Da pag upo ko nasugod sang trabaho apo ko sa sweldo. Apo jam po ko guys og ang utangan gang sweldo kay di na ko ganan mo trabaho kay wala masweldo. Manang at nga salaman jud naman ang payang manghod pag ning hatag pag gamay gapon kay dungag pag palit og tambaw sunod na lang ko pohon og naapod kuno si Jay sobra gamay. Naka-earn day ko og $215 guys sa ang first na salary kay niabot naman to og murag mga 240 kapin anja kay gibawasan man lagi og tax nga $25.5. Mo hanggang nakuha $215 sa laman hanggang nasweldo. Ni abot pud siya og 11K anja. Unay kinam lagi mi panginahalan darin ja di man pud na pwede og hutdan guys kay nara ba pud koy umaabot nga asikasuhonon dagwa koy makuot pohon. Gigamit ari ag among pangkuanay pangkonsumo dagi palitan pud nas nayon sa isang tambaw anam-anam bahin-bahin na laman kay santa man untay laing makuan. Karon day guys mag shout out sa day ko sa mga ibid fans kay wala ko ka shout out dugay na sa pag-abot na dari sa Bohol. Napagdaghang videos guys late na laman kay mao man lagi nang lagi trabaho dyan sahay kapugan man po ko mag-edit labi nagkuanan lamin naman ng puli pahuway. Oras pa pud sa trabaho di pa po ko ganan magkabidhawid sang cellphone. Mo na nagkagabi na nagsaka na hanap ako makawid og dugay sang cellphone ga mag-edit mo ko dili man na matiwas kay makatuog naman ko. Ano to guys? Parang hinagag signal dari sa kuan. Dari sa Cortez. Naman nung pinagpa kuan dari karang naay nagpa wifi ba kana bang piso wifi pero di laman piso og ila ang ilang 10 pesos upat ra ka oras. Lami mo dito kada piso isa ka oras mga 10 pesos upat ra man ka oras. Mong sayang pud kanunay og mo sige pagkaghug kay dali ra man pila ra bay upat ka oras. Mao maghuwatos ta tayo dinay. Mao nagbay sa ang mga manghod guys. Kanang puti, kanang nasin, mao nagbay nila along. Kanang blue, mao nagbay ni Inday nga wa pa mahuman. Dako pa kadug ko ang hinahinay. Ako na lang may way-bay dari Bohol guys. Agahang pajag, tas munting lupa pajag-pajag rapid. Siya mo ko ni pamanahan sa isang bahay guys. Tumbay na mo sa Alicia guys. Di po kumuang kandag to, pero depende kung sa sitwasyon.
kuan tong baja guys, komunal to. Magyapon tong tanan. Dito ko man kanog ahon. A few moments later. Good ka rin, Jo, kay Manta. Kung batag ka. Nadi nang ka. Bago. Sino na pang bago? Magsunod damig bago guys among butang agbuwad. Kanang binuwaran bitong binaguhang buwad kay daghan pa magbago kaysa buwad. Mahalag buwad diri guys. Oy, idi sa kaputos tag 140. Ah. Gamay kalipkip guys, muna isalin kay hiso ni ugma maligo. Iso ko nung undoy guys, kaya mo bagag isang buhok. Mauli ag uban. Bawa ni gamang isagol sa buwad guys. Bago. Ako mas sa tayong bago dito sa pangahudyanan. Diya. Ubasa. Batong ug diarag buwad. 140 isa kaputos. Ako kay bawog media ba ni or 1/4 ra ba ni? Kaning buwara na. Unuron na po siya guys. Unuron. Diya amang sinuban. Diarag kinudkod ni undoy guys. Lubi. Pwede nagamang sudan og panihapon guys. Batong. Bago kaabas daan. Ubasa. Buwad. Pwede magamukha og batong. Dili mo man tunuan. Huga sila man ang lima parat. Magkuhan sa ko guys, magkumot sa kustuno. Manihapon nami guys, luto na gamang sino na bang gulay nga na ay dagko kajong buwad. Gagahin taon na. Gamang luto guys. Nanay. Daga na na guys, mura na isa nilunaw kamuti. Wala pag just endure para ma-successful ka. Okay. Kaya po namin guys, lamig ang susidan utang sinabaw. Ginataan. Sino na bang gulay guys? Nga na ay buwad. Nato'y bago. Charans! A few moments later. Bana ko nakabidyugin dya kaya ang banha akad yung mga tao dahil nanggita guys gawas ng patugtog. Pag-update dahil sa kuan ni nanay, ugma pa naman may bawaan na gaman na mag-atos provincial kaya na basa na gizang lab test sa surgical doctor sa about sa isang gallbladder stone. Diyan na pa naman may bawaan na sa proseso pwede pa ba na nung tambaw o tangtangan na budget kaya dako na kuno kadung isang bato. Da guys, kaya dugay nakuha na ka-shoutout sa kadas pag abot na daris buhol. Da pasensya na mo nga puro late ang upload kay inga na dyan natin trabaho lisod man po nga na kay nasa kanas hindaan na nung gabi na gidit ko din na matiwasay kapoy na ko na mag shout out de ko karon na de ko bagong subscribers gikan sa Team Hope Friends and Family Vloggers. Shout out kay Ma'am Ginalyn Elibira. Asa makadapit aron ma'am. Daghang kadtong salamat sa pagtimbaya. Og ni Edward Castrillo channel. Dapat de koron sa kuan guys, Cortez. Kay diaman mi dari kay taghuwat kay maway diri sa Tagbilaran. Shout out ko ni Ate Salvi Aranas nga naaron sa Cebu nga taga Dawis Bohol. Ngadtong salamat sa kanunay pagpangumusta og kanunay pagtimbaya. Dito mi sa Seaside Mall das mga niaging buwan. Kay dito man mi sa Cebu. Shout out Chopista Rowelan watching from Bayugan City. Daghan kadtong salamat ma'am sa pagpananaw. Ate Jocelyn Yu, Ate Isabelita Abibas, Mamilos Mejias, ja Ate Luncia Ayop, dahil salamat ma'am, amping ug ampo pod mong tanan kanunay. Da Ate Juliet Kahintong, nga naaron sa Tambisaan Danau, baling siya Bohol. Gilak pag ang ubo eh. Awang tatunlan.
Shout out Agnes Akasura ni Liduyog nga naaron sa Qatar. O regards po ko ni Girly Rason Abenido. Ma'am J. Berry. Ate Carmen Saklot. Ma'am Pasita Abilia sa nga taga Iligan City. Salamat ma'am. Ate Miriam Ayingkot ni nga naron sa Australia. Ate Lourdes Saladin nga nasa Japan. Mao naman siguro to. Ate J. Buholana. Nga naroon sa Muntinlupa nga igagaw po nila nanay sa Burato side. Shout out kay BBG Samoy nga naroon sa Cebu, amping kanunay dihaday. Ma'am Jean Lastimoso from Team Hope Vloggers. Ganda naman ng view dyan. Ingat sis. Ingat po ma'am. Ate Rasmiri, bijaan na po inyong bay, kinsay mo bantay diha. Aw, may bantay-bantay ti amara naman tong gisirado. Wala to mga buwak uban gipanguha na pong bayot kito sa ilagida. Pero medyo mabubuan. Dara pong pamilya at mga mapagwapang buwak. Ate Jordanita Martinez, amping pud mo kanunay diha te. Ang sa pabaylain, Ma'am Milos Mejias diha sa Cagayan de Oro City. Daghang salamat kanunay nitong tanan guys sa pagtimbaya. Natpanta nga di mo pulan magsiglantaw-lantaw sa among video. Pasensya na mo guys nga wa ko naka-video dito sa provincial kay bawal. Wala na magali i-silent ang cellphone. Bawal ko nun na mga nakabutang ato nga bawal mag-picture-picture daw. Bawal pod mag-video-video. Maong huwag namin ito sa dito maka-video. Kaya stricto sila.